Daghang salamat sir sa Brigada News FM Cebu, lalo na kay Atty. Jorel, kay Sir Alan na magi nagkuyog dito sa Liloan na makuha ko lisensya. Dako kayo kalipay si Emmanuel Intis nga taga Toledo ug usa ka trailer truck driver nga human iyang gipaabot sa Brigada Action Center kagahapon sa buntag. Gihatagan dayon og igong pagtagad ni Atty. Jorel Patino ang iyang reklamo kalabot sa pag-confiscate sa iyang driver license sa usa sa mga enforcer nga sakop sa Litcom sa lungsod sa Liloan. Hingpit na gyud nga nahibalik kaniya ang iyang lisensya kagahapon sa hapon. Matod ni Intis nga nahinabi kang Atty. Jorel niadtong Disyembre 6, 2024 gi-confiscate sa taga Litcom ang iyang lisensya. Human dunay usa ka driver nga nagmaneho sa sakyanan ang nireklamo kaniya. Ang driver sa pribadong sakyanan nagsigig sunod sa iyaha nga matod pa nasaghira niya didto dapit sa may dalan duol sa simbahan sa Liloan. Naabot na sila gyati sa dihang nakabantay siya nga may nagsunod kaniya. Hinungdan nga mihunong siya og didto gisita siya sa driver o giingnan nga nabundol niya ang iyang sakyanan. Taod-taod dunay naabot nga enforcer nga sakop sa Litcom o gi-confiscate ang iyang lisensya bisan og dili kini deputize sa LTO. Giubanan sa Brigada News Team si Emmanuel Intis o gibisita ang Litcom og didto nasayran nga naa na diay sa Traffic Bureau sa Liloan Police Station gi-turn over ang iyang lisensya. Human na hinabi ang kapulisan ni Atty. Jorel Patino nga sayop ang pag-confiscate nga wala maisyuhi og TOP ug wala usab personal knowledge ang enforcer kalabot sa giingon nga insidente sa kadalanan. Hinungdan nga wala gyoy katungod nga mokuha sa lisensya ni Intis. Daling nahibalik ang lisensya kang Intis ug dako ang iyang kalipay nga nahibalik na gyud ang iyang lisensya nga mag-usa ka buwan na kagahapon sukad gi-confiscate gikan kaniya. ug mao'y hinungdan nga wala na siya makadrive. Dugang usab sa asawa ni Intis, wala sila'y income gani sa pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. Nangatulog na lang sila kay bisan usa ka lechon nga manok wala sila'y ikapalit gumikan sa kawadon atol sa maong selebrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.